Hala! Ah, ah, mingawa sa turnuanan bay. Wa may gaturno diri maski isa. Murag wala siguro pasahero karon ba. Yawas unsa may akong buhato na niya. Ay tama. Magnegosyo na lang ko. Sideline sa akong pagpamasahero. Tungod sa kahitik sa panahon, mga bata nagunit na og silpon. Elementaryo pa pero nanay hinigugma. Wata kabalo basig na disgrasya na sila. Maoning ako ning itinda sa ilaha. Piti nga na lang CCTV. O kanang inagamit nila ane. Ang monitor ane naara dire. Piti modera. Unsa ron? Pite? Ha! Kuyawa sa panahon ron. Ang pite ginalibod naman diri. Mupalit ka kuno. Nahubog ra ba ko atong isang adlaw. Basin gibirahan ko sa mga hanggaw. Piti modera. Barato ra na itag 20 na apoy libre. Piti modera. Psst. Piti modera. Psst. Nagkakakawa. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Yawas. Ang akuha maning naibgan bay. Dong, unsa na? Kini ma'am. Piti ni ma'am. Tagpila sad na. Barato raman ni ma'am pero modool sa ko mama. Dangaga gignaw nin tawhana, uy. Ma'am, asa may imuha ani? Duha man ni siya ka klase. Na ay libre, na apoy tag 20. Na ay libre? Naapoy tag 20? So sa ato pa, ang libre, budol-budol na pudni. Unya ma'am, asa magiimuha ani ma'am? Kaning libre o kaning tag 20. Hulat sa dong, ako sa hunahunaon. Sige ma'am, huna-huna asag taman. Kabalo na mo ko sa tinood ni mga batasan. Taas man jud ka kaayog pride. Di man ka mo dawat og libre. Pero kung makabalo lang unta ka, nga ang libre na adiri ang safety. Pero ang tag 20, na adiri ang CCTV. Unya ma'am, asam giman ni mo ma'am, kay mulakaw na ko ma'am. Kaning libre mo ma'am? Dili ko nang libre, uy. Sa pagtuon mo sa kuha, way kwarta. Na, lantawara, gaminaldita na. Unsa man ma'am, kaniran tag 20 mo ma'am? Kanang tag 20 kay safety ta ana, mag-unsa man ang imong libre nga budol-budol man lang pirme. Sige ma'am, dara ma'am, tag 20 na ma'am. Oh, dara bayad. Sige ma'am. Nahali na gid ang akong piti. Piti nga na dalang CCTV. Sige ma'am, adto na ako ma'am. Balikan rin ka ugma, kay kabalo ko sa ako ka mangita. Ang akong piti, medyo okay. Kaya ako giswerte sa gwapa nga babae. Woo! Muabot rin yan tamang panahon. Napaburanta sa panahon. Ang babae nga akong gikabuangan sa una, karon nakuha ko na. Pinaagi sa akong baligyang piti nga naay CCTV. Ang akong tindang piti, medyo okay. Kay ang monitor ani naaraman diri. Lah, naunsa man ning tawhana? Nagkulo ka tawa magmaorang usa. Padulaan ko gani be. Ha? Piti? Unsa di ko napahit gahapon nga piti? Piti nga na CCTV? Ha? Karon ka. Ang akong pete, medyo okay. Oy, ma'am, ganina ra ka dira, ma'am? Ganina mo lang? Unsa ganito imong giingon? Ang imong piti na ay CCTV? Sakto juga, ma'am. Ang akong baligyang piti, na ato siya dalang CCTV. Maong pagpili, unsa man, sugton ko nimo o dili? Unya, ug mayon ko nimong dili. Aw, lantaw na to ning kuwasa kong piti, nga naida lang CCTV. Hala dong, uy, ayaw pag-ana. Sige, sugto na lang tika. Sugton ko nimo.
Yes! Nagtuo siguro kag wala ko lang pambato ani. Lantaon lang nato ug makabakon baka ani. Hala! Da, ingon gahi tuay man lagi.